Okay. Continue ta mga igsuon. Hallelujah. Salamat ug mayong buntag sa tanan. Makita na ko nimo. Sige daw. Kita na ko nimo nawala. Pasensya na mga igsuon nga naputol ang ato ang kuan kagaina, ang ato ang live because na shutdown ang ato ang kamera sa igsuon. Hallelujah. Salamat kaninyo diha. Okay, sige. Palihog ko comment sa nakakita na sa video na to. Palihog ko comment diha. Mga igsoon. Live na ba ni? Nanay nakakita, si kining kisaning nakakita, palihog kog comment kung naaba madungog ba ang tingog nato diha? Madungog ba ang tingog? Hallelujah. Kato siguro ning isa. Sige daw mga igsoon, madungog ba akong tingog? Nay nakakita isa, kisaning nakakita. Hallelujah. Kita na. Sige be, madungog ba akong tingog diha? Palihog daw ko og kuan, palihog ko og kining nanay ning like. Okay, sige, palihog daw og madunggan bang akong tingog diha? Sige. Palihog daw kung madunggan ang akong tingog. Sige be, madungog ba akong tingog diha? Palihog daw ko og kuan, palihog. Okay, sige, dungog na. Sige, dungog na. Okay, salamat sa Ginoo. Dalay ko na nga atong buhi. Mga igsoon, magdaig kita sa atong buhi nga Dios. Diin man, hallelujah. Kitang tanan, sabay mo sa ato nga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko ng buhi nga Dios sa atong kinabuhi. Okay. Ning tawag si Jean Manggubat, siguro wala pa niya nakita. Okay, dalaygon, salamat sa Ginoo. Ning comment sa tong igsoon nga si Prophet Alaba, dalaygon ang buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo. Diha nga at mga kaigsunan sa likod nako karon nga magaday kita sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ka, hinay lang ang volume. Volume lang hinay. Salamat sa atong buhi nga Dios. Magadaig kita sa atong buhi nga Dios. O nakasulod na pod si Pastora Bibi. Maayong buntag pod usab sa taga Buhangin. Nagulat po ko nga makasulod sa dang atong kaigsuunan dinha sa Lacson. O gingon man ang atong mga kaigsuunan nga naa sa kining Malagos. Hallelujah, maayong buntag sa tanan. Dalaygon ang buhi nga Dios, Hallelujah. Pagi volume ting. So daygon nato nga atong buhi nga Dios, pagkakantahon nato ang magapasalamat o mahimaya ka. Daygon nato nga atong buhi nga Dios. Kalibutan
Lord, dalaygon ka, O Dios, dining kabuntagon, O God. Diin, O Dios, Lord, nagahatag ka, O Dios, kanamo og kusog, O God. Hallelujah. Oh Jesus, oh Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Jesus. Ikaw ang hari sa lugar, ikaw ang Diyos, Lord, na amo ang dalampanan ugad sa tanan o lugar. Hallelujah. Yes, oh hallelujah, Lord. Salamat sa iyong pagkamaayo sa iyong kinabuhi ugad. Yes, O God. Kanimo lamang, O Dios, kami magadaig, O God. Lord Jesus. Kanimo lamang ako magasimba. Pagsunan ko mo awit sa buhay nga Dios. Kanimo lamang ako magadaig. Yes, takos kag angayan. Kag ang riyan, labaw sa tanang buta. Diyos ang hari ko. Kanimo lamang. Ako magaluto. Yes. Kanimo lamang ako magasunod. Takos kag angayan. Takos kang kasidunggan, takos kang alagad. Diyos ug hari ko, isang yaw ko. Pagkabalanan Sa tibuok kalibutan, imantala ko ang imong grasya. Sa tingkaluy ug ugma, walay makalabaw sa imong kamaayo. Sa kinabuhi ko, angayan kang pasidunghan, Diyos o hari ko. Kanimo lamang, kanimo lamang. kami magasimba. Kanimo lamang kami magadaig. Yes, O God. Takos kag angayan, labaw sa tanang lugar. Diyos ang hari ko. Kanimo lamang. Kanimo lamang kami magaluto. Kanimo lamang kami magasunod. Takos kag alagaran, Diyos ang hari ko. Isang yaw ko. Sa tibuok kalibutan, imantala ko ang imong grasya. Imong kaluoy ug ugma, walay makalabaw sa imong kamaayo. Sa kinabuhi ko, angayan kang pasidunggan, Diyos o hari ko. Angayan kang pasidunggan, ikaw nabing gamana. Diyos o hari ko. Yes, Lord, hallelujah, O God. Oh, Jesus. Dungog og himaya, O Dios.
Dios alang lamang kanimo ugad nga ikaw angay ang pagadaygo nining adlaw o Dios Lord Jesus o hantod pa man sa katapusan nining among kinabuhi o Dios. Magapadayon kami sa pagdaig diha kanimo ugad. Oh hallelujah. Dungog og himaya sa langit o sa yuta ang tanan o Dios kanimo lamang ikaw puno sa gugma nga walay katapusan o Dios awiton ko ang gugma mo dungog og himaya dungog og himaya sa langit o sa yuta ang tanan o Dios kanimo lamang ikaw puno sa gugma sa gugma nga walay katapusan o Dios awiton ko ang gugma mo Ginoong Dios mahigugmaon sa tanan takos kang gayguno simbaw no halaran ang tanan kong gugma ginatugan ko kanimo ang kinabuhi ko o Dios kanimo lamang Ginoong Dios mahigugmaon sa tanan takos kang daygo ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo ang kinabuhi ko o Dios kanimo lamang ang kinabuhi ko o Dios kanimo lamang ang kinabuhi ko o Dios kanimo lamang. Yes, O God, hallelujah. Lord, kanimo lamang ang mong pagdaig ug pagsimba sa pangalan ni Jesus nga buyog hari sa among kinabuhi. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. May buntag sa tanan, may buntag, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Nining kabuntagon, salamat sa atong mga kaigsunan nga nag-tune in o mamati kita karon sa mensahe sa atong buhi nga Dios nining kabuntagon. Salamat sa atong buhi nga Dios nga naghatag sa higayon. Pasensya na mga igsoon na nanindog man ang atong mga kaigsunan sa likod nako. So manglingkod po sila karon, naara sila diha sa kilid-kilid nga namati sa atong mensahe sa Dios. Mga kaigsunan ko, dalaygon ang buhi nga Dios. Greetings po sa mga kaigsunan nato diha. Dalaygon ang buhi nga Dios. Ang atong buhi nga Dios nga naa sa langit mo'y magapanalangin kanatong tanan karon din nga bisan aniya kita sa kalisod nining panahon karon nga lockdown na nakakuha na gyud nagahahatag na og mga AQ pass AQP kung but pasabot enhanced quarantine pass. So but pasabot mga kaigsunan ko nga wala ta kay balo kung dakpon ba ang maglakaw-lakaw karon sa kadalanan, wala ta kay balo gyud. But mga kaigsunan ko, stay lang diha sa inyong panimalay. Stay tuned pud sa ato ang live karon nga makapadasig sa ato ang mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Ang mensahe karon nga gihatag sa atong buhi nga Dios nga alang kanato naguluhan kini nga may pinalabi ba ang Dios. Mga kaigsunan ko, aduna ba'y pinalabi ang atong buhi nga Dios? Basahon na to ang mensahe sa Dios o basahon na to ang mensahe sa Dios nga makita na to diri karon dinhi sa
Atong ablihan ng atong Biblia diha sa Santiago. Ani kita sa sinulat ni Santiago ngadto sa tanan nga mga magtutuo sa tibuok kalibutan nga iya kining gipaabot kanato isip pahimangno og pagtudlo sa atoa sa atong pagkinabuhi sa ato ang kinabuhing Kristohanon. Labi na sa matag adlaw nato mga igsuon o dinha man karon sa atong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga sila usab masayod o mahibalo sa minsay sa atong buhi nga Dios nga nagadasig kanato kanunay sa ato ang kinabuhing Kristohanon. Ingon diri mga igsuon Santiago 2:1 hangtod sa 13. Basahon kanina to mga kaigsuonan ko. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa kadato nga nagsulob og bulawan nga singsing og mahalong bisti nga mutambong sa inyong pagsimba. Sama ani karon mga kaigsuonan ko nga ang mutambong sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Igsuon, ang panimbaho ni igsuon bisan asa kining buhaton igsuon basta adunay duha o tulo nga managkatigom sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao ang Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesus anaa sa atong taliwala. Mabasa nato na siya igsuon sa pulong sa Dios nga nasulat sa Mateo. Sa Mateo chapter 20 verse 18. Basahon nato na siya igsuon nga mao kana siya minsay sa Dios nga kung adunay duha o tulo nga magsimba sa iyang ngalan siya ana sa taliwala. Busa igsuon pamatiyo nato kini karon giingon diri adto ta sa 3. Kontag do ninyo pag-ayo ang mahalug bisti unya moingon kamo kaniya diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan apan moingon kamo sa kabus tindog diha o lingkod diri sa akong tilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao og sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Sa mga igsuon ko niingon diri sa 5, pamati kamo mga minahal kong mga igsuon, ang Dios nga nagpili sa mga kabus niining kalibutan na aron mahimong dato sa pagtuo aron makapanag-iya sa gingharian sa nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kinsa ba ang nagdagdaog kaninyo o nagdala kaninyo sa hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nagingon, higugmaan ninyo ang inyong isig katao sama sa inyong kaugalingon. Husto ang inyong gibuhat apan kung inyong pilion ug tagdon nakasala kamo sa balaod maghukom kaninyo nga malapason kay ang maglapas sa bisan usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Kay siya nga nag-ingon ayaw panapaw, nag-ingon usab ayaw pagpatay, busa bisan wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kun kamo mupatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga hinukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios wala maluoy o kay ang Dios dili maluoy inig hukom niya sa mga tao nga wala maluoy sa uban apan ang kaluoy mopatigbabaw gayud kay sa pagsilot. Ang Dios magapanalangin sa atong buhi nga Dios. Correction day mga igsuon sa Mateo nga ang Dios magapatalingog og ana siya sa atong taliwala kung magasimba kita niya duha o tulo
Mabasa din nato sa siya sa Mateo 18:20. So salamat sa tong buhi nga Dios. Pasensya na mga igsoon. Padayon kita. So ang buhi nga Dios nga mao'y magapanalangin kanato sa tanan ug magapanalangin sa iyang mensahe nga atong hisgutan karon diri sa ato ang panimbahon mga igsoon. Salamat ug salamat sa tanan nga nagtan-aw, salamat sa tanan nga namati sa atong mensahe sa atong buhi nga Dios. So sugdon nako mga igsoon, gidasig kitang tanan sa atong buhi nga Dios. Gidasig kitang tanan pinaagi sa mensahe niya. Mao ni mga kaigsuonan ko nga kung kita mutagad sa atong isig ka tao, dapat wala gyud tay pinalabi. Dili ta mingon atong kung dunay silingan atong mas dato, mas labi ang atong pagtagad kaniya. Kung dili mga kaigsuonon ko, angayon nato. Sama ni karon nga mahisgutan nato kini karon kining rasyon nato sa ato ang gobyerno. Nga usahay dili ta kasabot. Apan mga igsuon ko, ang atong buhi nga Dios niingon siya, ang nagapaubos akong ipatasog, ang nagapataas ako gayong ipaubos. Sa mga igsuon ko, kung wala pa ninyo nadawatan ang inyong rasyon diha sa inyong lugar, ay lamo yaw-yaw. Instead, ampo mo sa Ginoo nga kamusad maabutan og panalangin nga gikan kaniya. Musa, salamat sa atong buhi nga Dios, nakatune in di akong igsoon nga akong kauban kanhi sa trabaho pa sa barko si Francisco Diaz, si Isko. May buntag sa inyo diha. Kauban sa imong minahal nga mga pamilya. Ningon diri igsoon, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Angayon jud nato igsoon, dili ta ingon nga kadtong mga igsoon nato nga medyo pobre in taon labi na diha sa ato ang simbahan igsoon. Dili ta maingon nga pobre man ni siya, wala ni siya tithes. Igsoon dili tithes o dili halad ang gipangita sa atong buhi nga Dios kun dili ang mga kalag. Dato ka man og pobre ka, aduna kay kalag. Ug mao kana ang gipakamatyan ni Ginoong Hesus, dili ang salapi. Apan salamat kita sa atong buhi nga Dios. Ningon diri, pananglit kung may usa ka dato nga nagsulob og bulawang singsing og mahalong bisti nga nagtambong sa inyong pagsimba, sama ani karon igsuon nga nagtambong diri, walay pinalabi diri igsuon, dato ka man o pobre ka, angay ta sa quarantine. So tago sa ta sa atong panimalay ron. So makita nato diri igsuon, ningon po diri pod nga og motambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay kun tagdon ninyo pag-ayo ang mahalong biste, unya moingon kamo kaniya diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan, apan moingon kamo sa kabos tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan. Mga igsuon, nakasala kita sa atong buhi nga Dios. Sama sad kini sa atong katilingban sa simbahan nga atong ginasimbahan. Kadtong mga dato, mga arangan, dikutsi, mga igsuon, atong andaman og mga nindot nga lingkuranan, paatubang jud nato sila, tapos special mention jud diha sa sulod sa atong simbahan. Mga igsuon, angayon nato mga igsuon. Apan kung adunay usa ka tawo nga siya nagdumala diha sa usa ka simbahan, apan wala ni dili pantay ang iyahang pagtagad mga igsuon, ayaw lang pud og yaw-yaw. Kay ngano man lakip pud kita kung magyaw-yaw ta, maglikramo ta og sige. Sama sa gihimo karon sa mga katawhan nga nagpaabot sa rasyon, sige giyaw-yaw mga igsoon ko. Dili mahimot ang atong Ginoo ana, kay ngano man likramador kayo ta. Og mahinumduman ako igsoon ang nabasa nako nga gisulat igsoon sa Levitico igsoon. Nga katong sige likramo ang mga katawhan ngadto kang Moses. Igsoon. Niadtong adlaw igsoon, nasuko pag-ayo ang atong buhi nga Dios, ang Ginoong labing gamahanan nga mao si Yahweh. Nasuko siya pag-ayo atong panahona. Ug ningon siya, pahawa kamo diya, palayo kamo sa inyong tulda, sa tulda nila.
Unya, nahitabo mga kaigsunan ko nga nagsugod ang kamatay ning sugo dayon si Moses kang Aaron nga adto didto sa tunga pagdalag insinso o paghimog seremonya sa pagpapas sa mga sala. O gihimo kini ni Aaron nga mao ang pangulong pari niadtong panahona. Yang nahitabo igsuon padayon ang kamatay. Naa siya nagpataliwala sa mga patay ug sa mga buhi. Kapag nagpadayon ang kamatay, pagkahuman yung seremonyas igsuon, nihunong ang kamatay kay nahupay ang kasuko sa atong Ginoo. O sa hinungdan nato igsuon, sige og yaw-yaw, sige glikramo. Naba ni sa atong kaugalingon igsuon. Kung naani sa atong kaugalingon igsuon, dili kita makapamakak sa atong buhi nga Dios. Kita ni niya tanan. Kaya nga naman, dili ta makatago sa atong buhi nga Dios. Gani, ang pulong sa Dios ningon diya sa Salmo 53, versikulo 2. Ningon siya, ang Dios na sa langit nagtanaw dinhis kalibutan, nagsusi, aduna bay nagmaalamon ug nagsimba kaniya. So karon igsoon kung nakatune in ka sa atong live karon igsoon nga panimbahon igsoon, nakita ka sa Dios. Kung nagalingkod ka diha nga nagapaminaw sa pulong sa Dios, wala ang pagyaga-yaga sa imong kasing-kasing igsoon. Kita ka sa atong buhi nga Dios. Gani man diya sa Hebreo igsoon 4 versikulo 13. Ningon siya, ang tanan dayag ug makita sa atong buhi nga Dios. O kitang tanan igsoon magahatag og husay sa ato ang mga binuhatan sa ulahing mga adlaw. Muna igsoon kita sa buhi nga Dios. Muna kung kanunay lang gyapon tang likramo mga igsoon ko ang panalangin sa atong buhi nga Dios, di ka na siya maabot. Instead igsoon atong iampo sa atong buhi nga Dios ang tanan. Pinagi sa atong pagampo igsoon, ablihan sa atong buhi nga Dios ang iyang dalunggan o pamation ta niya. So muna mga igsoon ko, unsa hinungdan nga nagkamatay katong 14,000 kapin ka mga tao sa dihang higayuna igsoon, diha nga higayuna lang. 14,000 kabuk ang namatay tungod sa tulo lamang ka litra. S-I-N, sala. Sa to pa rin mga igsoon ko, sala de sa atong buhi nga Dios. Ang paglikramo, ang pagbagulbol. Sala di ay. Muna igsuon ko kung naa kay batasan ngayon ana o naatay batasan ngayon ana, igsuon atong isurrender na sa atong buhi nga Dios. Wala ko nagingon igsuon nga ako hinlo. Parihar ta igsuon nga tao. Apan igsuon kinahanglan ta nga magasusi kanunay sa atong kasing-kasing. Atong check upon ni igsuon ana pa bata diha sa kabubuton sa Dios. Daghan kong nakita igsoon nga mga kaigsuonan nato nga naa diha sa naa igsuon nagsimba kanunay. Apan inigawas igsoon balik lang gihapon sa binuhatan nga dili iha sa Dios. Igsuon ko gihangyo ko ikaw ug gidasig ko ikaw. Check up po nato kanunay ang atong kasing-kasing. Atong ibutang sa atong kinabuhi igsoon. Kung karong orasa ang Dios mo balik, ready ba ta igsoon? Niyata karon igsoon sa mga panahon nga malisod igsoon. Niyata sa panahon nga lisod ang atong kahimtang. Lisod ang atong kahimtang. Okay lang ang daghang kwarta igsoon, daghang bugas sa ilang panimalay. Apan kadtong gamay lang igsoon. Unsaon man nato taon to? Sumuna puno sa mga pagbagulbol, puno sa mga paglikramo ang katawhan. Apan igsoon wala ta gitudluan sa Dios sa ingon anang pamatasan ingon magpailob kamo. Magpailob kamo. Magpailob kamo. Yang ano man, kamo ang katawhan sa Dios. Kamo ang gipiling katawhan sa Dios. Gipilit ang katawhan sa Dios igsoon pinaagi lamang sa grasya ug pagtuo sa atong buhi nga Ginoong Hesukristo. Mao kini siya nga grasya igsuon nga gihatag sa atoa. Apan og sahay igsuon, makatrita o makaistorya ta didto sa ato mga kaigsuonan. Muratag sama sa mga Hudyo. Likramador ka ita.
Usahay ang grasya sa Ginoo, himuon na tong taming nga makahimo tag mga butang gyapon mingon tag grasya bitaw ang Ginoo. Igsuon mga pamatasan ang pabag-o sa atong buhi nga Dios. Mga pamatasan ang gipabag-o sa atong buhi nga Dios. Mao na igsuon ko, gidasig ko kamo, gidasig kita sa pulong sa Dios nga kita magpatalinghog, kita magapaminaw. Sa dihang giusab na ta sa Dios, magpadayon ta nga bag-o diha sa atubangan sa Dios. Padayon ta igsuon. Kaya nga naman igsoon, matag pulong, matag huna-huna, matag nilihukan na to mga kaigsunan ko. Ihukom ka na sa atong buhi nga Dios. Gani, niingon si Kristo sa iyang pulong diya sa John. Siya, wala ko mo arin yan kalibutan aron sa paghukom. Apan, ang akong mga pulong maunyay muhukom kaninyo. Kaya nga naman, dili man sila mutuo sa atong Ginoong Hesus. Apa mga kaigsuunan ko, dinhi man ta sa pagtagad sa atong kaigsuunan. Gitudluan kita o gipahimangnuan kita sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa pagtagad. So, dako kaayong part sa aspeto ni ining pagtagad igsuon ang atong mga batasan. Dinig so mingon ang kalibutanon nga mga pinulungan, gwapa unta pero ang batasan di makaon man pug iro. Igsuon pinulungan kana diri sa ato ang society. But mga igsuon, dili lang ang pagpagwapa o pagpamaayo nato sa atong panggawas, kundi kining kinasuluran igsuon mao'y atong ipabilin nga maayo ug mo kini say nindot. Bisan pag unsa ta kadaghan og kwarta igsuon, bisan pag naghigda ta, naghapin ta og kwarta diha sa atong panimalay igsuon, apan kung kining atong batasan dili duol sa atong buhi nga Dios, layo kita sa gingharian sa Dios. Og dili gyud pwede na igsuon kay nganuman kung kita magapaduol sa atong buhi nga Dios, mahisama kita sa atong buhi nga Dios, ilabi na ang atong pamatasan. Niya kita karon sa kalisod igsuon, nagadasig ako sa katawhan sa gingharian sa Dios. Ningon siya diri igsuon. Gani diri ang pagtaga diri igsuon nga example nga sulat sa atong usa ka apostoles, usa ka dili di apostoles igsuon, usa ka alagad nga igsuon ni Ginoong Hesukristo nga anak ni Maria ug Jose, ngini si Santiago. Ningon diri siya nga kung adunay mutambong kanyo nga dato nagsingsing og bulawan diri igsuon, nagsingsing og bulawan dira gisulod niya siyang tudlo nya mahalon kayo naka-Amerikana karon sa tong generasyon igsuon kay dili naman pareha sa una. Pasensya na sa kortina nga sige og samok-samok. Makita na to karon nga naka-Amerikana siya, nakakutsi igsuon. Unya, ang atong pagtagad siya mas labaw na ato taong naka-chinilas lang in taon, unya naka-t-shirt lang. Lahi ang atong pagtagad, mga igsuon nakasala kita sa atong buhi nga Dios. Muna igsuon nga gipahimangnuan kita. Ang 5 igsoon ningon siya diri sa Santiago, ningon siya diri, pamati kamo mga minahal kong mga igsuon. Kinsa ang gi-address niya? Gi-address niya sa atoa kitang tanan nga iyahas sa Dios, kitang tanan. Pamati kamo, muna gi-address niya sa atoa. Muna igsuon, walay exempted ani igsuon. Ningon siya diri ang Dios nga nagpili sa mga kabos niining kalibutan na aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanang nahigugma kaniya. Igsuon, kung nahigugma kita sa atong buhi nga Dios, gani man sugo ni niya, higugma ang imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing kalag ug kusog. Igsuon, ikaduha niingon siya, higugma ang imong isig katawo.
sama sa imong kaugalingon. Sugo ni igsuon. Nahigugma ingon siya diri ang kaning gingharian nga giandam sa Dios kadtong nahigugma kaniya. Busa igsoon walay mulabaw sa gugma igsoon. Matud pa sa sinulat sa ato ang igsoon nga si Apostol Pablo nga naingon siya diya sa unang Korinto chapter 13. Ug naa sa 13 pod verse 13. Mao kini ang tulo nga giingong gisgutan niya. Gugma, paglaom. Tulo na igsoon nga yang gisgutan diha igsoon. Kalinaw, gugma ug paglaom mga gisgutan niya. Busa mga igsoon ko, apan ningon siya didto, apan ang labaw ni ini mao ang gugma. Si atong tanawon igsoon. Ningon siya diri sa 13. Busa kining tulo magpabilin. Unsa man ning tulo nga magpabilin? Ang pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Mao bitaw ning gingon igsuon ko nga ningingon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Tungod sa kadako sa gugma sa atong amahan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Asa man siya ni gugma igsoon sa kalibutan nga gisgutan. Kinsa man ning kalibutanan ni kita ni mga igsoon. Dili lang literal nga kining ato ang kalibutan. Kita igsoon kinsa man gipakamatyan sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Dili ba kita ang simbahan ba nga building? No. Ang simbahan nga kita ang gipakamatyan sa atong buhi nga Dios. Muna gingon dito nga gihatag niya ang bugtong anak alang kanato. Muna mga igsuon nga gihisgutan diri igsuon nga niingon siya diri sa 5, pamati kamo mga minahal kong igsuon. Gi-address niya sa atoa. Ang Dios nga nagpili sa mga kabos niining kalibutana aron nga mahimong dato sa pagtuog aron makapanagya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan. Igsoon nara pamati ani nga mensahe. Sa tanan nga nahigugma kaniya. So ang gingharian sa Dios igsoon giandam sa Dios alang sa tanang nahigugma. Muna igsoon, sayon kayong litukon ang gugma. Sayon. Apan kung ang usa ka tawo nagsigingon I love you, I love you, I love you, pero tama lang sa pulong. Igsoon. Naisgutan nato ninyaging live nato igsoon. Nga dili lang kutob sa pagpamati, kundi tumanon. Sama sa igsoon, dili lang sa pag-ingon sa imong mensahe o sa pag-istorya sa atong baba, dili sad nato himuon. Dili nato ipakita diha sa atong mga buhat. Muna igsoon nga kung mao na ang atong buhaton lang, kawang siya. Ningon kita nahigugma kita sa Dios. Si Kristo ning ingon igsoon, kung nahigugma kamo kanako, tumanon ninyo ang akong mga sugo. Klaro dito igsoon. Kung tinuod ta nga nahigugma sa Dios o tinuod ta nga naa diha sa pabor sa Dios ta, ipakita nato ang ato ang paghigugma sa Dios pinaagi sa pagtuman sa iyahang pulong. Amen. O gusto ko makita diha amen diha. Comment diha og amen. Hallelujah. So kung agree mo ana, mingon mo og amen. Muna mga kaigsunan ko, kung tinuod ta nga nahigugma sa Dios, tumano na to ang sugo sa Dios. Di ba igsoon? Tumano na to. Muna kung niingon ang atong Ginoo nga pagbalaan ka mo, magbalaan ta.
Pinaagi sa pagtuman sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ug moingon ang atong Ginoo nga maging perfect mo tungod kay ang inyong amahan sa langit perfect. Buhaton sa nato. Dili nato ni kaya igsuon kani nga mga butanga kung wala ang tabang sa balang espiritu. Gani man Philippians 4:13, I can do all things through Christ who give me strength. Kita na to diya igsoon nga dili pinaagi sa atong kaugalingon. Amen. Amen. Jean Manggubat, Mama Estrella. Amen. So dili pinaagi sa atong kaugalingon nga kita mahimo gyud nga balaan. Amen. Amen mga kaigsunan ko. Dili pinaagi sa atong kaugalingon nga mahimo kitang balaan. Apan pinaagi sa pagtuman nato sa sugo sa atong buhi nga Dios. Pinaagi niini igsuon nga mahimo kitang balaan. Pinaagi sa pagpaubos nato sa mga kasuguan sa atong buhi nga Dios nga kita makasunod niini. Apan dili sayon sundon ang mga sugo sa Dios kung gamiton lang nato ang atong kaugalingong kusog. Amen. Kung gamiton nato nitong kaugalingong kusog, kaugalingon natong kaalam, kaugalingon nato nga abilidad mga igsuon, dili ni mahimo. Kaugalingon natong kaalam, dili ni mahimo kay ngano man dili man tawhanon o kalibutanong kaalam ang gihisgutan nganhi sa pulong sa Dios, kun dili ang langitnon nga kaalam nga iya sa Dios. Igsoon, nagingon ang Santiago 1:5, kung kinsa kadtong gikulangan sa kaalam, papangayo nga siya sa atong buhi nga Dios. So asa day gikan ang langitnong kaalam? Siyempre sa langit. Langit nun god, ali man ko kalibutanon. Kung kalibutanon, siyempre mga eskwela ta. Yes. Wala man siguro wala ka eskwela no sa panahon nato karon. Kaya even gani ang TV English naman diha ang naa gani. Pero mga kaigsunan ko, ang gisgutan nato karon is langit nun igsuon, espirituhanon. Dili kalibutanon igsuon. Kaya ang kalibutanon igsuon mahanaw. Apan ang pulong sa atong buhi nga Dios dili ug dili mahanaw. Hallelujah. Na ako ibasahon igsuon nga pulong sa Dios igsuon. Nga naghisgot siya diha nga kining kalibutan igsuon. Kung bago sa nako ni basahon sa nato ang John 1:1. Ang giingon sa John 1:1, isinugdan ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa ato pa di ay mao kini ang Dios nga atong magunitan ang pulong niya nga iyang gipadala sa ato. So karon igsoon, ang atong Dios dili mausab siya. Everlasting siya. Dili siya limited sama kanatong katawhan nga limitado ta. Gisgutan diri igsuon. Gisgutan diri sa pulong sa Dios diri sa Mateo 24. Bersikulo 35 igsoon. Nganingon diri matapos ang langit ug ang yuta, kaning kalibutan na matapos igsoon. Mayingon sila adili oy, tao lang ang matapos. Correct man nga matapos ang tao. But there is a final judgment igsoon. Tanawa diri oh. Matapos ang langit, matapos ang yuta, ang akong mga pulong magpabilin gayod sa kanunay. Ug sa English pa igsoon ningon dito, heaven and earth will pass away, but my word remain forever. So mo na igsuon nga kining mensahe nga gihatag sa tuwa sa atong buhi nga Dios, nagpahinumdum kanato nga kita magpabilin gayod diha kaniya. Kani niingon sa siyang pulong mga igsuon. Diha igsuon sa John 15:7 igsuon.
Kung kamo magpabilin ka nako ug akong pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo sa bisan unsa og mainyo gayod kini. Kana lagi kung nagpabilin to sa atong buhi nga Dios na mag-requirements igsoon. Even matutag trabaho na requirements. Sa atong buhi nga sa Dios na sa requirements. Kinahanglan nato dadon ang atong kaugalingon sa Dios. Ini man Roma chapter 12 verse 1. Yang yung tadigson nga ihalad nato o himuon natong buhing halad ang atong kaugalingon kay mao kini siya ang tinuod ug matuod nga pagsimba nga maoy makapahimot sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Sige naglibot-libot ang ampra. Mandakop siguro ni sa mga tao nga siga anang hatag rasyon ay hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios. Bagampo to sa ato ang rasyon karon ngabot na diri. I declare pod sa mga kaigsuonan ko nga mga bot sad na sa inyo ha katong wala pa naabutan. Naglibot-libot na ang mga gobyerno nga naghatag karon sa mga rasyon. Salamat sa atong buhi nga Dios nga iyang gipaabot ang mga grasya. Ug ningon siya diri mo kwanta igsoon mo padayon ta. Apan ningon diri sa size apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kadto ning gahisgot igsoon nga lahi ang pagtagad ngadto sa mga dato ug sa mga kabus. Kaya naman kasagaran sa mga simbahan igsoon, pag ultimo in taon ang usaka ginatawag nato nga membro sa simbahan o usaka magsisimba sa usaka simbahan, ultimo taon siya, kumbaga makita nato nga wala siya pangayos kayo sa iyang kaugalingon, lahi pud ang atong pagtagad. Pan ko kita ganit tag katong kuan nga kusog kaayo mo tithes, kusog kaayo mo offering, kadto lang ang pinalabi kining inatiman pag-ayo, abi-abihon pag-ayo kung tungod kay kusog mo tithes. No, kusog mo offering. Dili na mao igsoon. Masuko ang atong Ginoo ana. And then moabot ang adlaw nga hukman ta sa Dios niya na. So mga naigsoon, gipakaulawan ninyo mga kabos, kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo ug nagdala kaninyo sa hukmanan? Dili ba ang mga dato? Gani man igsoon kung kita kabos ta tapos adunay panghitabo diha, gani sa atong society. Tanawa, daghang kay nga priso igsoon nga naa sa prisuhan karon nga mga pobre. Wala sila makasukol, wala sila makatindog sa hustisya kay nganuman dato ang kaatbang nila. Sa burno igsoon, dili na mao. Apan naay atong Ginoo nga manglalaban alang kaniya. Sa ulay mga adlaw, tungod kay ang atong Dios, ang Ginoong Hesus, He is a righteous judge. Daghang mga judge igsoon nga mabayaran. Apan ang atong buhi nga Dios, dili og dili og dili og dili gyud mabayaran. Mao na mga igsuon ko, gidasig ko kamo. Check upon na to kanunay ang atong kaugalingon nganuman. Tagsa-tagsa ta nga moatubang sa atong buhi nga Dios igsuon. Dilibot pasabot nga kunindot ang atong mga pagpuyo nining kalibutan na igsuon. Okay na ta. Dili pa igsuon. Naa pa ang atong buhi nga Dios nga muhukom sa tua. So ningon Dreo, sila ang nagpasipala sa dungganan sa ngalan nga gihatag kaninyo, sa ngalan sa Dios nga gihatag kaninyo. Kasagaran igsuon, pag mga dato puwera lang sa mga maayo gyud nga dato nga gipanalanginan sa Dios. Naman say mga dato nga mga buutan. Naman say mga dato nga mga maayo gyud og kasing-kasing. Unay nun, package na siya igsuon. Ganon, pag anak na siya sa Ginoo igsuon, package na. Manggihatagon na siya. Maayo ang kasing-kasing ana igsuon kung iyahana sa Dios. So ningon diri igsuon sa utso, kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nagingon. Asa dapit ni nga asa ni siya nga balaod sa gingharian. Kaya ang atong Dios wala nagingon balaod sa atong simbahan.
Ang Dios iyang gingon gingharian. So sa to pa na ay hari, na ay gingharian, ug naa siya ay giharian. Kining giharian igsoon, kita ning iyang mga katawhan. Now karon kung kita na ay hari, dapat tumanon nato ang atong hari. Kaya ang dili mo tuman sa hari, ang hari siya ay magahukom sa tua. Unsang ihukom sa atong hari? Niya ra igsoon kani. Kana igsoon, ang pulong niya mao ang Biblia. Mao nay muhukom sa tua igsoon. Mao na siya igsoon. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan, di ara igsoon. Balaod ni sa gingharian. Kini balaod ni sa gingharian na tanawa. Maayong balita Biblia. Mao ni siya igsoon. Apan sadto si igsoon pag makita na ka gani sa katawhan nga magbitbit ka og Biblia, katawan na kanila. Ha? Kay ngano igsoon? Maulaw ka sa pulong sa Dios? Igsoon si Pablo ningon di na ko ikaulaw ang mensahe sa Dios. Di ko maulaw nga magsangyaw niini. Kay kaniadtong nituo gahom kini ngadto sa kaluwasan. Apan sadto say karon ang mga katawhan sa gingharian sa Dios maulaw na mustorya sa pulong sa Dios. Ngano man? Maulaw ka sa imong padtuan nga gingharian sa Dios. Maulaw nimo nang iingon nga padulong ko sa gingharian sa Dios nga walay katapusan. Huwag mas ulaw igsoon nga kung padulong tas impierno. Apan katawhan igsoon sa Dios. Usahay sayon kay natong litokon ang pulong nga impierno o hell. Wala to masabtan igsoon kung unsa ang naghulat dito. Kung nakahibalo lang ta igsoon kung unsa ang impierno. Igsoon ko karon og karon dayon usabon nimo ang imong kaugalingon. Ngilngig kaayo igsoon. Kung unsa kanindot ang langit igsoon, opposite sad ang impierno. Ang langit igsoon, ingon si Pablo, walay pulong nga makadescribe sa langit. So kung ato nang baliktaron igsoon ngadto sa impierno, wala say pulong nga makadescribe sa impierno kung unsa siya kapiligro o kahadlok. Apan ang dili mo tuman sa pulong sa atong buhi nga Dios. Na siya'y kabutangan. Tinuod igsoon ni ata sa grasya sa atong buhi nga Dios. Pan kung atong pasipadan og himuon natong taming ang grasya sa atong buhi nga Dios, padayon kita nga nagabuhat sa dili kabubuton sa Dios igsoon. Gihangyo ko ikaw ug gidasig ko ikaw ug gihagit ko ikaw. Tumana ang atong Ginoo. Tumana siya. Tumana. So, karon mga kaigsuonan ko, niingon diri, apan kung inyong pilion og tagdon nakasala kamo sa balaod, maghukom kaninyo nga malapason. So igsoon kung di ay kita nga naghukom ngadto sa mga kaigsuonan nato, kita nga dili pantay ang ato ang pagtagad sa atong buhi nga Dios o pagtagad ngadto sa katawhan sa atong buhi nga Dios, nakasala kita atubangan niya. Muna gidasig igsoon, we have all the time, we have a chance all the time na igsoon. But dili ingon igsoon nga padayon lamang kita nga nagabuhat sa dili kagustuhan sa Dios. Daghan kay mga sugo igsoon. Kung atong isa-isaon igsoon, di ta mahuman hantod ugma ang mga sugo sa atong buhi nga Dios. Dili ta magpahiuyon sa buhat nining kalibutan na igsoon. Hinuon usabon nato ang ipabag-o nato sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Pabag-o nato igsoon.
Dili ta maga kuan, dili ta gyud maga pa hiuyon na ning kalibutan na puno sa kahilayan. Gidumtan ka na sa tong buhi nga Dios igsoon. O gidasig ko kamo igsoon nga kining pagpahimangno karon sa atoa, nagpasabot kini igsoon nga gihigugma ta pag-ayo sa Dios. Kay ngano man, kung ang imong anak magdula sa kalsada o kung ang atong anak magdula sa kalsada nga busy kayo dagkong sakyanan, unsa may himuon nimo? Di ba badlungon nimo kini, ignon nimo nga ayaw diha pagdula kay ngano man naay sakyanang dagko nga mangagig maligsan ka. Pero sadto sa igsoon nga makita nato karon kung pulong na gani sa Dios ang hisgutan, gilasan, ngilngigan, mura og kining mag-iw-iw sa pulong sa Dios. Nga naman, igsoon ang pulong sa Dios makahatag ka natong kaluwasan. Ug makahimo nato nga mausab kita diha sa kalibutanong pamatasan. Muna mga igsoon ko, gidasig ko kamo. Gidasig ko kamo. Gidasig ko kamo. Muna nga ningon diri sa kuan igsoon sa Gs asa 9, apan kun pilion ninyo ang inyong tagdon nakasala kamo ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason, kay ang naglapas sa bisan usa lamang kasugo nakalapas sa tanan. Igsoon, nakalapas day sa tanan. Kay siya nga nagingon, ayaw panapaw, nagingon usab, ayaw pagpatay, busa, wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kung kamo mupatay. Igsoon, kung hisgutan nato ni mupatay igsoon sa pulong sa atong Ginoong Hesus, kung aduna kita igsuon nga gikaaway nato, gikalalis nato, nya gidumta nato siya, ingon si Kristo, gipatay na nato siya sulod sa atong kasing-kasing. Ug kita mamamatay na, mamumuno na sa tubangan sa Dios. Muna ingon sa igsuon nga pagsulti og pagkinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga hinukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Ang balaod igsoon nagahukom, apan ang dugo sa atong buhi nga Dios mo'y naghatag kanato og kagawasan. Ingon nga mao kini ang grasya. Busa igsoon, pabilin kita sa grasya sa atong buhi nga Dios, pabilin kita sa gugma sa atong buhi nga Dios igsoon. Gidasig ko kamo igsoon nga padayon kita sa pagampo sa atong buhi nga Dios, ug magalikay na kita sa mga butang nga dili uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Kay tungod sa kung mutuman kita igsoon, kung mutuman kita sa pulong sa atong buhi nga Dios, sa Deuteronomio 28 igsoon, dunalay duha ka buok nga gihisgutan sa atong buhi nga Dios diha. Duha lang. Panalangin og tunglo ang gihisgutan. Unsa may hinungdan nga matunglo kung dili ta mutuman sa sugo sa Dios? Unsa may hinungdan nga panalanginan ka kung mutuman ka sa sugo sa Dios nga imong nadawat karong adlaw? Mao na igsuon. Muna kung gusto ninyong may bawaan igsoon, basahan ninyo ang panalangin og tunglo nga naa diha sa Deuteronomy chapter 28, the whole chapter basaha. Panigsoon kung moingon ka daang kasuguan man na. Yes, makita nato igsoon kung dalo nato sa atong henerasyon karon. Valid paghapon ang judgment sa Ginoo. Yes. Tungod gihisgutan dito igsoon ang matarong ug ang dautan. Mao na ang valid igsoon. Kaya nga naman, i-judge man gihapon ta. Mas labaw pa ang judgment ni Christ.
Ang nakalahi lang sa judgment karon sa una ug karon kay ang sa una magot on the spot ka i-judge. But karon igsuon dunay grasya nga giingon ni Kristo. Hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi, naa ang grasya niya. Apan dili nato himuong taming igsuon nga na padayon kita nga nagabuhat ngadto sa ato ang ginabuhat sa matag adlaw diha sa kalibutanon. Nagidasig na ko igsuon. Wala naghukom sa matag usa igsuon kay ang Dios nagingon gyud siya, ayaw paghukom kay aron dili ka hukman. Panigsuon isip nga usa ka gitawag nga apostol diha sa gingharian sa Dios, magadasig ako nga magpadayon kita gyud sa pagbuhat sa matarong ingon kita iya sa kahayag ug iya sa Dios. Kay ang Dios nato kahayag. Kadtong nagabuhat og dautan igsoon niya siya sa kangit-ngit. Subot pa sabot igsoon, umingon ka dili gid ta makasala. Yes, makasala ta igsuon. Pero kani nga sala igsuon, dili nato ni tinuyuan, dili nato ni choice nga himuon nga sala. Apan nasipyat lang ta. Kana igsuon, acceptable na sa atong buhi nga Dios kay grasya man siya. But igsuon kay balo kang sala tapos gihimo gyapon nimo ni musamot jud ta og kagilty. So ni sa igsuon, pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga taong hinukman sa balaod og naghatag kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inig hukom niya sa tawo nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mo patigbabaw gayud kaysa pagsilot. Yes, igsuon, mapatigbabaw gyud ang kaluoy sa atong buhi nga Dios. Mo bitaw igsuon. Hukman kita. May nga igsoon nga kining ang Dios gugma. Yes, correct. But ang atong Dios balaan. Muna igsoon nga hukman man ta pinagi sa atong binuhatan. Ya moingon ta nga mapasayloon ang atong Ginoo. Correct. Mapasayloon ang atong Ginoo. Pero kung kita nga nagpadayon sa pagpakasala, matud pa sa pulong sa Dios, igsuon. Dasig na ko ni sa ato tanan. Even ako ani igsuon, ginabukbok ko pagayo sa pulong sa Dios because giprasis pa ta sa Ginoo. Padayon ta matag adlaw, padayon ta nga magapatalingog sa atong buhi nga Dios. Padayon ta igsuon. Ingon pa ang pulong sa Dios, tun-an nato kini adlaw ug gabi ug magkinabuhi o tumano nato ang tanan nga naisulat dinhi ug magmauswagon ta. So igsuon gidasig day ta nga tumano nato ang tanan nga sulat. Nga salamat sa atong buhi nga Dios nga naay ang pulong. Ganing igsuon, kining pulong nga igsuon gisulat kini sulat kini sa atong buhi nga Dios. May nangdanon kini sa igsuon ngadto sa pagbadlong, sa pagtulo, sa pagmatuto. Muna mga kaigsuonan ko, sa grasya sa atong buhi nga Dios ug sa kaluoy niya nga iyang gihatag kanato. Dasigon ko kamo mga kaigsuonan ko diha sa pagpadayon sa gingharian sa Dios, sa pagpadayon sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kani man ang tanan natong mga kaigsuonan diha sa tibuok kalibutan, even sa tibuok Pilipinas mga igsuon nga nagsimba sa atong buhi nga Dios karon. Advertise gyud sa atong TV nga gipahunong gyud ang panagtigom. Ang simbahan gipahunong. Nganong ang simbahan hinuon nga mao'y tag-iya ang atong buhi nga Dios, mao'y ipahunong. Sadto sa ila mga kaigsunan ko, ang mga katawhan karon dako kayog pagsalig sa mas. Asa ang mas? Saratong mas. Naba ko'y mastery. Dako kayong pagsalig sa mas ug alkohol.
wala ko ningon igsuon nga dautan ang magmas og mag-alkohol. Kay nga naman, ga-prevent man pud ta nga mataptan tag kagaw. Pero igsuon, imbis nga ang Ginoo nato nga Ginoong Hesukristo nga mo'y nagahatag kanato og kusog, mao no ipasirado ang simbahan, ipasirado nga naman. Nga naman. Nganong ipasirado man hinuon. Purtungod kay kita mga anak sa Dios, kita mga matinumanon nga anak sa Dios, tungod kay gisugo sa atong panggobernohan, andam pud ta nga motuman. Kay matinumanon man ta. Pero igsoon, dili buot pasabot nga sirado na ang atong simbahan. Ang simbahan nga building lamang ang masirado igsoon, apan ang tinuod nga simbahan nga kinisya mo'y templo sa Dios, kinisya abli. Bot na ko pasabot igsoon, matag karon og unya, magpadayon kita sa pagsimba og pagampo sa atong buhi nga Dios. We are the people of God. So the people of God, kita ang mga watcher. Ato kanunay nga iampo igsoon, ilabi na nga ato ang hallelujah, ang atong panggobernohan igsoon. Iampo nato sila nga tagaan sila kusog nga makatuman sila sa ilang mga obligasyon, ilabi na ang mga frontliners nato mga igsoon. Ang mga senador nato igsoon, ang mga kapitan, mga congressman, mga kagawad, even man ang mga pro leader igsoon nga nagapadayon sila sa paglihok. Yes, igsoon. Ampo nato sila. Ang tanan pud nato nga mga kaigsuonan nga sama ka natong magtutuo diha sa atong buhi nga Dios. It is not about religion, igsoon. It is not about the group asa ka na bilong. Magpailalom og kinsa katong nagpailalom diha kang Kristo, magsuon ta ug isa ta diha ni Kristo. Dili ta isa sa one world religion, kundili one God ta. Siya si Jesus Christ. Siya ang atong hari. Ano maigsoon, salamat sa inyong time. Salamat sa inyong panahon nga napadayon kamo hangtod sa katapusan sa ato ang diskusyon karon sa ning kabuntagon. Salamat sa tong buhi nga Dios nga naghatag kanato sa panahon. Nga magampo kita igsoon, atong iampo, sabay ko ninyo sa pagampo niini igsoon, ngadto sa tanan natong kaigsuonan, sa tanan nato nga mga kaubanan diha sa katilingban, kaubanan nato diha sa gingharian sa Dios, o kaubanan nato sa tanan nga mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga nagapadayon jud sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Pasensya na, lihok kayo, ako ang kamera. Akong i-arrange sigsoon kay magampo kita sa atong buhi nga Dios nga gamhanan. Na karon nga magampo kita sa atong buhi nga Dios, kundi ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Hallelujah. So magampo kita igsoon, dalaygon og balaan nga Dios sa among kinabuhi. Lord, salamat kanimo nining kabuntagon o Dios, Lord, nga kaming tanan o God, Lord Jesus, nakapamati sa imong mensahe karon. Dino Dios, gipahimangnuan kami o gidasig kami o Dios sa mga pulong nga imong gipabot kanamo karon o God. Lord Jesus, nga kami o Dios, kinahanglan jud kami o God nga mabinantayon kanunay o Dios nga dili kami masayop o God diha sa litag sa kaaway o Dios. Din o God, Lord Jesus, nga kining kalibutan o Dios puno sa kalisod, puno sa kakuyaw, puno sa katalagman, sa kapiligro nini, ug puno sa buhat sa kaaway. Dautan kining panahon na Lord nga din o Dios, Lord, nga
nagalingla kanunay sa imong kanakan. Sa Lord, isip imong alagad nga nagaliyupo diha sa imong gingharian, Lord God. Lord Jesus, salamat kaayo sa mensahe nimo, o Dios, nga nagapadasig kanamo o nakapahinumdum kanamo nga angay jud kami nga magpatalinghog sa imong mensahe, ug angay kaming mosunod kanimo, ug angay kami nga mahigugma sa tinuoray diha kanimo. Dili lang sa lingkapaw nga paghigugma, o Dios, kundili gikan sa kinasuluran sa mong kasing-kasing. Lord, tabangi kami, o God, Lord Jesus, nga mahimo namo ang imong kabubuton, o God. Dili namo kinikaya, o Dios, Lord, kung kinaugalingon namo, o God, kundi no Dios, tabangi kami, o Dios, pinaagi sa imong balaang espiritu nga ni akaron dinhi. So Lord, tabangi usab po proteksyon kami, o Dios, pinaagi sa imong mga balaang anghel, o God. Ipadala sila, o Dios, aron sa pagbantay sa tanan nimong kaanakan, o God. Kay imo kining gisaad, o Dios, diya sa imong pulong, o God. Salmo 91:11, o God, Lord Jesus, nga imong ipadala, o Dios, ang imong anghel aron sa pagbantay kanamo bisan asa kami moadto. Lord, amo kining gituuhan, o God. Bisan pa man, o Dios, sa tanan namong kaigsuonan, o God, Lord, sa tibuok kalibutan, o God, nagaampo kami karon, o Dios, nga ligunon mo sila, o Dios, pinaagi sa imong balang espiritu, o Lord Jesus Christ, nga mao'y magaligon ka namo, o God. Salamat kanimo, Dios, sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat sa tanan, o Dios, nga imong mga kaanakan, Lord, nga mahimo, o Dios, nga malig-on taliwala sa mga pagsulay sa among kinabuhi. Lord, panalangini, o God, ang imong katawhan, o Dios. Lord, nagampo kami karon, o Dios, sa tibuok katilingban, o Dios, diha sa imong gingharian, o God, nga imong giharian, Lord. Liguna ang tanan nimong kaanakan, o God. Liguna ang tanan nimong mga pastor, o Lord. Liguna ang tanan nimong mga alagad, o God, mga evangelist, o God, mga prophet, o Dios, mga magtutudlo, o God, Lord Jesus, mga apostoles, o God, Lord Jesus. Liguna sila, o Dios. Hallelujah. Ug ang imong tanang mga kaanakan, o Dios, nga imong gipiyal sa tagsa-tagsa nimo ka mga alagad, o God. Liguna usab sila, o Dios. Lord, nga dili sila matukob sa mga lobo, o God, nga naglibot-libot sa among palibot lamang, o Dios, sama sa gingon sa imong pulong, o Dios, diha sa unang Pedro 5:8, o God, Lord Jesus, nga ngamong kaaway nga maong iyawa, o Dios, nga sama sa leon nga naglibot-libot nga nangitag tukbonon, o God. Lord Jesus, himua kami, o God, nga ligon, o Dios. Himua kami, o Dios, nga maigmat pinaagi sa imong balang espiritu, o God, nga magabadlong kanamo, o Dios. Lord, ilabi na sa among panggobernuhan, o God, Lord Jesus, sa tanan, o Dios, nga naa diha, o God, Lord, labi ng presidente, o God, ngadto sa tanan, o God, bisan pa man Lord ang vice presidente na mo, o God, Lord Jesus, lamdagi ang iyang unahuna, Lord, nga mutabang siya, o God, Lord Jesus, sa tanan nga mga senador, sa tanan mga congressman, sa tanang mga mayor, sa tanang mga kapitan, ug sa tanan nga mga kagawad, Lord, even man ang mga purok leader, o God, Lord Jesus, nga makalihok sila. Lord, sa tanan nga frontliners, o God, even man sa among sundalo, sa among kapulisan, sa mga bombero, sa tanang mga navy, o God, Lord Jesus, ug sa tanan nga mga volunteer, o God, Lord Jesus, Lord, nga naga-volunteer diha, nga nagatabang ngadto sa mga masakiton, o God. Father, Lord, tagay sila og kusog, o God. Tagay sila og kaalam, o Dios. Hilikay sila, o God, sa mga sakit nga coronavirus, o God. Lord Jesus, Lord, I command right now the fire of the Holy Ghost nga sunugin ang lahat ng mga viruses nga kumakalat ngayon sa buong sanlibutan by the fire of the Holy Ghost, by the power and the fire of the Holy Ghost. Sunugin lahat sila, matutunaw lahat sila. Oh, hallelujah, hallelujah. Salamat kanimo, Dios. Oh, rabayan di sikiya raba bababa. Father, Lord, thank you so much, O God, sa imong grasya kanamo, O Dios. Lord, even man, Lord, ang tanan nga mag-uuma, O God, Lord Jesus, ayaw patakbuyig sakit, O God, ayaw padtuy og mga ilaga, O Lord, og mga dangan, O God, ang ilang mga tanom kundi, no Dios, madala kini, maharbis nila, O Dios, og masupply kini sa tanang mga katawhan nga nanginahanglan og mga pagkaon, O Dios. Hallelujah, O God. Even man, Lord, ang tanan nga dunay mga negosyo, O God. Father, Lord Jesus, i-bless sila, O Dios. Ang tanan nga dunay trabaho, O Dios, i-bless sila, O God, Lord Jesus. Lord, thank you kanimo, O God. O ang tanan, O Dios, nga mga katawhan nimo diha sa kalibutan, O God, Lord, panalangini usab sila, O God. Lord Jesus, tudloy sila kanunay o giyahay siya kanunay, O Dios, pinagi sa imong balaang espiritu, O God. Lord, nagampo ko nimo isip nga imong alagad karon ug nagpaubo sa kaugalingon nako diha kanimo karon, O God. Ug nagahangyo, O Dios, sa imong maluluyon, O Dios, nga gugma, O God.
Lord, panalangin ang imong kanakan o proteksyon ni sila. Dalaygon ka o Dios sa tanan ugan. Dalaygon ka sa tanan. Dalaygon ka. Sa pangalan ni Jesus, buhi og hari sa among kinabuhi. In the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen. O doon na po'y mga prayer request karon igsoon. O sige, gitagaan ako og panahon katong adunay mga prayer request nga mo hatag sila sa ilang prayer request karon. While nga mopaabot ko bisan 2 minutes nga mopaabot ko sa inyo sa inyong prayer request nga personal ninyo nga prayer request diha sa inyong isip pamilya. Doon na prayer request karon si Pastora Bibi Heberola Vilio nga ning request siya nga paampo ko kay Ray Lapusol kay gisakitan siya ngipon. Sa pangalan sa atong buhi nga Dios, akong gibadlong ang sakit sa ngipon sa pangalan ni Jesus nga mawala ka karon dayon sa pangalan ni Jesus. Now, hawa ka diha. Walay sakit nga mopadayon sa gahom sa atong buhi nga Dios. In Jesus name, amen ug amen. Sige maigsoon, padayon ko nga mopabot sa inyong mga prayer requests. Atong iampo ang tanan. Kadtong last na to nga live video na ay mga prayer request nga ulahin na akong nabasa. Prayer request sa ato ang igsuon nga naa sa Bukidnon nga unta dili maabot daw ang mga sakit o ang sakit nga coronavirus in the mighty name of Jesus Christ. Basta matinumanon lang ta mga igsoon sa pulong sa atong buhi nga Dios, dili na mutapot nga sakit sa atong kinabuhi. Sa igsoon, paabot ko sa inyong mga prayer request. Kinsa may naa diha. Prayer request. Paabot ko sa mga prayer request. Dali-dali og type. Kay 2 minutes lang akong gihatag sa inyo ha. Salamat sa tong buhi nga Dios. Sige. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa tong buhi nga Dios sa iyang mensahe karon. Mga pagampo nato sa atong mga kaigsunan sa tanan nga mga lugar. Sa tanan nga mga ka district o sa tanang mga kasimbahanan nga aniya sa tibok Davao City o tuwa usab sa Cagayan, Bukidnon, bisan pa man sa Davao Oriental, Davao de Oro. Amen. Si Brother Randy aduna siya prayer request. Kusol magpaampo ko sa akong pamilya nako og sa tanang alagad sa Dios nga hatagan sila sa kabaskog sa pangkalawasan kana lang. Okay, paampo pud ko pastor si Igsoon Robilin Ampere sa diha sa igsoon nato sa Malagos. Tukar na pod ang akong puson ang sakit. Igsoon ko ang atong buhi nga Dios mo ayon ni anak karon. So si Jane Manggubat Abalye ngan taga Malagos usab nga atong igsuon, ingon siya paampo do siya sa proteksyon sa matag adlaw sa panimalay sa iyang partner po nga padayon gihapon sa pagtrabaho kay ti Eileen Food proteksyon sa iyang manghod nga naa sa layo wala manggod kauli. Okay, si igsoon nato si Alaba, Prophet Alaba, prayer po siya ingon siya akong pamilya nga ipalayo sa sakit sa coronavirus, dili na sila mataptan igsoon. Labi na ang akong trabaho. Amen. Hallelujah. So paabot pa ko napay pipila ka segundo nga muampo kita especially sa atong mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah. So sa tibok Lacson sad
Okay, sige. Gamay na lang gyud. Sige, maampo ta mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, dalaygon ka nga buhi nga Dios sa among kinabuhi. Father Lord, nakita nimo karon ang prayer request sa imong mga anak, O God. Hallelujah, Lord. Nga gani man, Lord, adunay gisakitan og ngipon, Lord, nga si Ryle Villo, Lord. I command the fire of the Holy Ghost nga matunaw ka karon, mawala ka karon nga sakit sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus. Gibadlong ko ikaw, gibadlong ko ikaw sa pangalan ni Hesus. Lord, nagampo sad kami karon, O Dios, sa pre-request sa imuhang anak, O God, nga si Randy, O Lord. Lord, nga nagpaampo siya sa proteksyon sa iyang tibuok pamilya, O God, ug ngadto pod sa imong alagad, O Dios. Lord, akong gideklara karon, O Dios, ang tabon sa balaang dugo nimo, Lord Jesus, sa tibuok pamilya ni Bilyonis, Lord, Randy, O God, dito sa Negros, O Lord. Bisan pa man, O Dios, Lord, padali sa imong mga balaang anghel nga magaproteksyon niini sa mga buhat sa kaaway. I declare right now, demolish all the works of the demons in the mighty name of Jesus Christ. Now, Lord, salamat kanimo, God. Lord, paampo po ang atong igsoon, Lord, ang igsoon ako, God. Lord, nga mao si igsoon Robilin, Lord. I command that sickness sa tiyan karon dayon, sa puson, sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus, matunaw ka, pinaagi sa gahom sa balang espiritu, matunaw ka. Ikaw sakit sa tiyan, sa pangalan ni Hesus, matunaw ka by the power and by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, I command out ka. Gawas diha sa lawas, gawas diha sa lawas ni Igsoon Robilin. Sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus, I declare complete healing in the name of Jesus. I declare complete healing in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory to the Lord. Glory to the Lord Jesus Christ. Lord, nagapaampo po ang imong alagad karon, O Dios, nga mao si Jane Manggubat Abali, Lord God, sa iyang tibuok panimalay, O God, Lord Jesus, ilabin na, O Dios. Hallelujah. Nga kauban pod sa iyahang partner, Lord Jesus, nga mao si Dexter, Lord God. Nagaampo kami kanimog nangaliyo po karon, pinaagi sa gahom sa imong balang espiritu, Lord, nga imong pagatabunan sa imong gahom ang tibuok panimalay, O God. Even mo, Lord, ang tanan niyang kaigsunon ug ang tanan niya nga pamilya, O Lord, proteksyon nga gikan kanimo, O God. Ipadala karon, O Dios, ang imong mga balang anghel. I command the holy angels of the Lord by the name of Jesus Christ nga moabot sila karon sa tanang panimalay nga alagad nimo, Lord Jesus, Lord, nga magabantay sila karon. Sa pangalan ni Jesus, I command you in the name of Jesus now. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Lord, ilabi na, O Dios, sa pamilya ni Prophet Alaba, Lord Jesus. Lord, ako hangyo kanimo karon, O Dios, nga imong tabunan sa imong balaang dugo, O God. Lord Jesus, ang iyang tibok panimalay, Lord, nga sila, O Dios, padayon, O Dios, sa ilahang mga pang-adlaw-adlaw nga pangbuluhaton ug walay sakit nga motakboy kanila sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus. Walay motakboy nga sakit, walay motakboy nga sakit, walay motakboy nga sakit. Ug ang sakit ug ang espiritu sa coronavirus, in the name of Jesus, I cancel you in the name of Jesus, nga dili ug dili ka makatakboy sa mga alagad sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka, Ginoong Hesus, dalaygon ka. Salamat ug salamat kanimo, O Dios. Lord, thank you so much, O God, for your grace, for your goodness, Lord, sa mantanan ni mong mga anak. Busa, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Glory and honor belongs to you. Glory and honor belongs to you. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag ka natong tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios. Salamat sa atong buhi nga Dios. Bye-bye.